Maayong buntag, mga igsoon. Aniya na usab kami, mga biblical counselors. Igbahin kaninyo sa topiko karon nga adlaw kining giingon og shame or kaulaw kung sa Binisaya pa. Unsa man kining pulong nga shame o kaulaw? Sa in English, ingon pa, it is a painful emotion resulting from an awareness of inadequacy or guilt. It is a state of dishonor. Pananglitan na ay incident sa family, no? Nangabit either husband or wife, nagdala kini og kaulawan sa tibuok panimalay. Or nangawat ang anak, maapil pod ang tibuok pamilya kay gadala man siya sa apelyido sa pamilya. Or apil sa sex scandal, gi-video, nakita sa tibuok kalibutan tungod sa social media, kaulaw kining tanan nga mga insidente sa kinabuhi sa individual o sa tibuok pamilya. Or naapagyod, wala madayon ang kasal tungod kay naay mga kabingkil-bingkil diha sa pamilya sa mag-asawa na unta, pero wala madayon kay naay mga dapat pang solbaronon. Usapod ni kakaulawan, bisan pa sa atong katilingban. Busang Biblia nag-ingon, sa Salmo 40:14 nag-ingon sa in English, let them be ashamed and confounded together that seek after my soul to destroy it. Let them be driven backward and put to shame that wish evil. Sa imong kinabuhi, igsuon, siguro daghan ka og kasinatian sa mauni-ini nga kahimtang, kaulaw. Sama pananglitan sa imong trabahoan, gikasab-an ka sa imong boss. Sa daghang tawo kay wa nimo naabot ang deadline sa pagpasa sa report. Ulaw kayo kini. Ug kasagaran nga resulta sa kaulaw, ang uban gani maghikog, magpakamatay kay wala makayanan ang kaulaw nga nasinati. Sama sa ato ang panahon karon, labi na sa mga kinabuhi ug kahimtang sa atong mga estudyante sa gitawag og new normal nga mode of learning. Na gani nagpakamatay kay gipakaulawan sa maestro. Wala gidawat ang module. So sa implementation pod sa mga patakaran sa atong kahimtang karon, sulod ka sa mall, wa ka pasudla kay di kumpleto ang imong ipakita nga mga requirements. Usahay ipaadto ka dito, ipaiklin ka sa daplin kay murag taas-taas ang imong temperature. Ulaw kay na sa nagsunod nga daghan kay naglinya. Mura ka segregate, no? So maulawan ka. Kay daghan kaing naminaw ug daghan ang nakakita. So when you are discriminated sa unsang grupo o sa unsang sitwasyon, usapod kini kakaulawan. Muhatag ko ehemplo kadtong nisulod ko sa Chowking, kay gigutom na kaayo. Pagsulod, pag-ana sa QR code, uy, red man ka ma'am. Anong red man? Namangod ka sa high risk nga area. So dili lang ka mo kaon diri. Paano lang ka take out. So discrimination man to siya. No? So ulaw po to. Kay napoy mga nakadungog. So daghang mga panghitabo nga magdala og kaulaw sa nagkalain-lain nga relasyon. Bana, asawa, anak, ginikanan, anak ug anak, mag-igsuon, silingan ug silingan, mga kauban sa buhat, mga kauban sa opisina ug uban pa. Kining kaulaw resulta usab kini sa dili maayong panghuna-huna. Daotan kanunay o negatibo ang tinan-awan sa kinabuhi. Daotan ang hunahuna o gibati sa unsa man nga relasyon. Mao ni giingon, evidence is increasing that serious problems can occur when shame gets deeply woven into a person's self-image and sense of self-worth. No, makadulot na ni sa ato ang kinahilagman jud, mao na nga dugay na siya matanggal, matangtang. Busa ang Biblia nagpahinumdom kanimo, kanako igsuon,
Sa Psalm 4:2 nag-ingon, O ye sons of men, how long will ye turn my glory into shame? How long will ye love vanity and seek after leasing? O kamo mga anak sa mga tao, hantod ba kanusa ang pagkabalihon ninyo ang akong himaya ngadto sa pagkatalamayon? Hangtod anus aba ang paghigugma ninyo sa kakawangan ug ang pagpangita ninyo sa kabakakon. Igsuon, basig nagapos kaniini nga pagbati. Ang Dios nag-awhag kanimo sa pagduol kaniya aron matangtang ang gapos sa kaulaw ug nakalingkawas ikaw sa maong kahimtang. Kay dili pud baya lalim ang kaulaw. Apan ang Dios matinud-anon nga nagpadayag sa iyang gugma ug grasya. Tungod kay ang bunga sa espiritu mao kini sa Galatians 5:19, love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Mao kini ang moresulta sa dihang andam ka nga muling kawas ni anang mao nga pagbati. Makabaton gyud sa kalinaw nga walay kinutuban. Busa mga igsuon, hinaot nga diya sa atong padayon nga pag-atubang sa mga hagit sa atong kapanahunan karon. Dili gayud kita mulugak sa atong pagtuo diya sa atong buhi nga Dios nga nabanhaw ug naghatag kanato sa paglaom ug kasiguruan taliwala sa atong kasinatian adlaw-adlaw. Hinaot na makatabang kini kaninyo. Daghan kaayong salamat ug mayong adlaw kanatong tanan. Maayong buntag kanatong tanan. Nasad kami nga mga biblical counselors magpadayon mi sa among paghatag o paglaom sa mga tawo nga adunay kaulaw. Ang kaulaw usa kini ka powerful nga emotion nga gihimo ni Satanas against us aron kita kontrolon diha sa atong kinabuhi. Ang kaulaw nagsugod ni sa sala nga wala nato gi confess sa Ginoo o ato kining gi taguan aron dili mahibalo ang atong higala o atong pamilya o sama ra nga napiniriso ta niini. God redeems our shame issues and we experience His forgiveness. Then He can turn what the enemy has been using against us to keep us locked up into a set of godly boundaries that keep us following hard after God with a powerful motivation. Unsa man nato buntog o pagpili niini nga powerful nga emosyon nga ginatawag og shame. Kinahanglan atong abrihan ang portahan sa atong shame o atong i-acknowledge nga natay mga issues nga wala pa ma-heal o unhealed issues. Kinahanglan ato ning tukion. Ang kaulaw naghatag kani og barrier o naghatag kini og kanang unsa na sa Bisaya ng barrier, naghatag siya og babag o resistance aron dili nato ma-explore ang mga isyu sa atong kinabuhi. Gigamit kini sa atong kalaban aron ang kaulaw ato kining dili nato ma-examine ang mga issues nga behind ini nga kaulaw. When we try to carry our own burdens or forgive ourselves for our past, we nullify the cross and reject God's answer in Jesus. We cannot forgive ourselves. If we are functioning under the power of shame because we are afraid and won't humble ourselves to seek His healing power, then we are dealing with pride and rebellion as an issue. Sa Romans 1:16 nag-ingon, dili ko ikaulaw ang maayong balita kay kini mao ang gahom sa Dios aron pagluwas sa tanan nga motuo. Una sa mga Hudiyo, ingon man sa mga dili Hudiyo. Unsa may atong himuon aron mawala ang babag? Atong i-confess and acknowledge openly and gladly that the gospel is the power of God unto salvation. We must truly believe that the gospel is the power of God
to save us if we are to open the door of shame to our past. We are in need of the power of the cross to heal us and change us. Otherwise, we will continue to try to deal with our shame by doing. The cross is the place of dying to our self-will, self-effort, and self-determination. Isaiah 53:3-6, only the cross, that substitutionary death of Jesus, will remove the stain and the power of shame from us. Hebrews 4:1-2, diri nagsad ang Ginoo sa kapahulayan. The good news about dealing with our shame is that we can confess it privately to God and to someone we trust, and then have the power of forgiveness pronounced over us so we can be set free by Jesus. Freedom is not found in just opening the door of our past shame and sin, but in receiving His forgiveness and having every debt against us cancelled. Romans 3:30-33, ang pagkamatarong pinaagi sa pagtuo. It is the one who trusts in Jesus to forgive, heal, and set free that will never be put to shame. To turn the power of negative shame into positive shame, we have to open the door of shame. Since trusting Jesus is a crucial part of the healing process, a trusted person who is mature in Christ must be available for our confession. It is this examination of our shame in a new and accepting light that helps break the power of shame in us. What is behind this powerful fear in us that keeps the door locked? It is the fear of being rejected and totally abandoned by those we love. Maulog gid kay ta nga mahibaw-an no ang atong mga sala tungod kay mahadlok ta i-reject ka sa atong mga minahal sa kinabuhi. To come out of hiding and to be able to speak about our shame to a trusted person is a very healing process, but a very fearful one as well. We are afraid to trust God and God's people because we have been hurt too many times, but we must rest again to find freedom. It will take great courage to open the door of shame that has been closed, but the cost of keeping the door closed are far more exorbitant. If we are going to be able to truly help others to find freedom in Christ, we must lead the way by finding our own freedom in Christ. Adunay mga bersikulo diri nga akong pagabasahon about healing. Sa Salmo 32 nag-ingon, Lord my God, I called to you for help and you healed me. Sa Matthew 11:28 nag-ingon, come to me, all you who are weary and burdened, and I will give you rest. So mga kaigsunan, kung natay kaulaw nga ato kining gitaguan sa dugay na nga panahon, ato jud kining i-release no. Kay sa ako nang giingon ganiha, mahimo kining babag diha sa atong relasyon sa Ginoo. Shame or kaulaw ang atong topic nining adlaw. Ang shame or kaulaw usahay maayo, usahay dili. Nganong usahay maayo man? Kay kung mayong kag wa kay ulaw, baga pug kakignaw. So dunay maayo sa kaulaw napoy dili maayo. Kana mo nay direct nga kahulugan. Di pud maayo nga wa kay ulaw kay baga ka takayugnaw. Kabalo bata? Usa sa mga rason nganong mga tao maghikog dili lang sa kabug-at sa problema. Dili lang tungod sa ilang kasinatian nga giatubang kundili kung magrabe na ang kaulaw mo'y hinungdan nga ilang putlon o putloon ang ilang kinabuhi. Daghang kog nadunggan tungod kay gipakaulawan naghikog sila. So dunay good o bad effect ang kaulaw dinhi sa tao. Pero di gyud maayo nga way ulaw. Kay kining kaulaw gibutang ni sa Ginoo sa ato ingon nga mga good signals nga mo
mo redirect ka. Change ka, of course, kay siwang ka. So, dapat maulaw ka kung naay mga sipyat. So, doon ay two sides of shame. Ng positive shame o negative. Ang positive, if you feel shame because of what you have done, na ay powerful signal nga ihatag sa Ginoo. Negative emotion nga naulaw ka tungod sa imong dili mao nga gibuhat. So tungod kay positive shame siya, makahuna-huna ka nga di na nimo utrohon, or makahuna-huna ka nga itama nako ang kamalian. Mao na siya ang good or positive side of shame. Ang negative ani mao tong sa dihang sipyat ka, naulaw ka, naguba imong pagkatao, na-destroy ka, imong image, imong pangalan, imong family, imong pagka-ikaw, nawala na jud tanan. So, mulo ang imong personality, hangtod nga, wala na kay umoy, wala na kay naong ikaatubang. Instead, nga mo positive ka, i-change nimo to into good. So, imong gisakyan to, wa nimo na process og maayo ang imong shame, mo nang sa ubang mga nasod, na ko'y nadunggan, nga kung makahimog yun sila dautan to restore their name, gi-advise sila nga mag-commit og suicide para malimpyo ang ilang. Imagine, mag-suicide ka, human ka nakasala. What if mangayo kag pasaylo, nya imong bayaran to imong mga sala, pwede raman. Pero ang ilang advice dito sa ila kamo may ilang kultura para masayib ni imong pangalan, masayib ni imong family, mag-commit kag suicide. So na sila kuan dito, na sila suicidal venue. Ngala ambak na dayon. Pero dili na ingon anak. Matud pa lagi, shame is a signal given to us by God, an emotion, negative emotion that lead us into positive action. So dun ay two sources sa shame. Ang first ani, shame within. So naulaw ka kay nahimong mali. So gikan na sa sulod. Pero dun na po'y shame gikan sa gawas. Gipakaulawan ka. Wala ka tinuod nakahimog dautan, wala ka nakasala, pero giintrigahan ka, giliba ka, gipasa nimo ang sala sa uban. So naulaw ka, naulawan imong pamilya. Tama ba na? Nay, tama diha na po'y mali. Tama nga mo feel ka og kaulaw kay mo na gisulti, pero dili tama nga ma-down ka tungod ato kay dili man imong binuhatan, gikan man sa gawas nga shame. So mo lagi na nga atong tan-awon kay mga signals man ni. So kung nay signal, asa ka mo adto, asa ka direct, asa ka gigiyahan para mo liso ka sa imuhang direksyon. Kung gikan sa gawas, klarohon kay dili man na imong binuhatan. So sigurado di gyud na mali nimo. Mo na nga iklaro una ta maulaw, siguro nato nga natay na commit kay naraba po'y gitawag og wrong use of shame. Pananglitan, common ka ini sa mga young teens, mga children nga maulaw. Kada bitong suguon nimo, kanta ka, maulaw kay yabag sila. Tinuod man pod ganung maulaw man ka nga yabag man ka mo kanta. So kanta lang pero yabag. Mo na kanang maulaw ka tungod kay way rason, dili na maayo nga kaulaw. Dapat maulaw lang ta kung nakahimo tag mistakes. Without committing mistakes, no need to be shame kay dili na mao ang signal. Ambot kisay gatudlo na to ang maulaw ta, napud siguro sa atong kultura lagi kay pataguon ta sa atong balay kung naay bisita, mo man na sa una, di ka patingugon kung mag-istorya ang mga dagko. So mo tong na-develop sa ato na nga shame. So nadala hangtod nadako na ka nga ikaw na unta ang mo perform sa imuhang sariling diskarte tungod kay low ang imuhang personality o dili ka gutsy. So muna ang ato dinhi is to guide people to use properly our shame. Shame must be a result of wrongdoings, and if you do not do wrong, you do not need to be shamed. Muna siguro na to.
siguro nagapos ka sa kaulaw karon kay daghang istoryahe may kay maisog ka. Kay dili ka kinahanglan maulaw, di ka kinahanglan managana kung wala kay gihimo. Kung giistorya nila bisan pag na sila ebidensya, pero kita man nakahibalo kung nakahimo tag mali or wala, di ba? Ayo ebidensya dali ra man na himuon, istoryahon ra man na kadaghang planted evidence, pero kita mismo nakahibalo kung nakakumitag sala or wala. So maulaw ba ta? Dili kung wala man kay nakumit. Ang Isaiah 54:4 nag-ingon, "Fear not, for you will not be put to shame, neither feel humiliation. For you will not be disgraced, but you will forget the shame of your youth." Muna pasalig sa Ginoo nga bisag na ulawan ka kung moduol ta sa Ginoo, He will forgive us and He will heal all of our shame. Forgiveness is the antidote of shame. Walay mapasaylo ni mo imong kaugalingon, mapasaylo ni mo ang imong isig katao, wala na kay shame. Pero samtang naa pa na sa imo, wala pa nimo napasaylo, dala-dalahon makakita ka sa iya, nagyud gihapon, ulag gyud gihapon ko aning tawhana ba kay nakasala man gud ko ani nya, wala pa gyud. So istorya nakasala ka, so ang imong shame maulaw na. Fly away ang imong shame. Proper understanding and good uses of our shame will lead us into whole person as God created us. Thank you very much. Maayong buntag kanatong tanan. Ang topiko nga among i-share kaninyo karong kabuntagon bahin sa kaulaw. Kadaghanan kanato nakasinati gayod nga maulawan siguro sa publiko o sa kadaghanang mga tao. Murag yung tag naupos nga kandila ang atong pagabation. Mura ang tibuok kalibutan ang atong gipasan. Kita makalikawas dayon niini nga sitwasyon. Sa elementary pa ko, naagud kanako ng stage fright niya na may mga contest nga declamation contest nga akong gi-join, no, appeal ko sa akong teacher upon on the middle of the contest kanang stage fright na gani ang moandar, ang mental block maabot gayod ug dili na nako ma-memorize ang poem. Apan nagsulti sa Salmo 25:1-3 kini ang mga bersikulo sa paggiya kanato sa pagampo, paggiya o pagpanalipod aron kita dili maulawan. Kay nahasulat diri dili itugot sa Ginoo nga kita pakaulawan kung musalig kita kaniya kadtong moparot og musupil sa atong buhing Dios. Ang kaulaw nga atong i-release ngadto sa atong Ginoo. Kinahanglan nato ihangad kanang mga sitwasyon nga sama ni ana ngadto kaniya. Kay kung padayon natong ihambin sulod sa atong kasing-kasing, dili gyud ta matarong sa atong padulngan. Mahimo kining babag nga kita magmalampuson kay sa sunod nga tagaan ta niini nga trabaho, magpanuko na gyud kita sa pagbuhat. Mahadlok na kita nga mausba na pudtag experience sa kaulaw. Busa kini nga kinaiya ang kahadlok maoy mo sakmit diri kanato ang kaulaw nga dili ma-release, makakuha diri kanato sa gahom, palayo sa atong buhing Dios nga maoy naghimo niining tanan, maoy atong sandiganan. Busa karon mga igsuon, kay nasayra na nato ang negative nga resulta kung padayon natong ihambin ang kinaiya, ang emosyon nga kita naulawan, dili na gyud kita magpanuko nga magpadayon sa atong trabaho. Una, sutahon nato kung unsa ang hinungdan sa atong kaulaw. Kay naa man gyud day mga tubag, mga answer sa tanan natong mga sitwasyon. So ato na siyang hinahinayon ug atong hinahinayog sulbad ug aron dili kini mutukmod ug samot kanato sa kalautan. Mamahimo kining babag
sa atong kalampusan. Ang Salmo 25:2 nag-ingon, "Kanimo Diyos ko, misalig ako. Ayaw intawon itugot ang pagpakaulawan o pagbiay-biay sa akong mga kaaway. Magmadaugon ang mosalig kanimo, apan maparot ang mosupil kanimo. Ampo kini sa paggiya og panalipod kanatong tanan." Makasinati kita niini sa matag sitwasyon nga kita pakaulawan. So kini nga sitwasyon mao kini musakit palayo kanato sa Ginoo. Gusto ba kita nga mahilayo diha sa pandong sa atong buhing Dios, sa pagkabot sa atong gusto, mahadlok magpanuko na kita sa pagbuhat. Busa kining tanan, kining panghitabo sa atong siguro tanan naman kita naka-experience nga naulaw. So ang atong himuon ihangad og isalig nato sa Ginoo ang sitwasyon nga sama niini sa matag buluhaton nga atong himuon salig diha kaniya. Kay ang tanan sa Ginoo naga maayo gayud. Everything under God will be just turn out right. So confess and trust all to God and receive His grace and mercy. Mao ka na ang atong buhaton. Maayong adlaw ka natong tanan. Mayong buntag kanatong tanan sa aton usab nga topiko niini nga adlaw nga amo nga share kaninyo niini nga topic shame or kaulaw. Nagahisgot kita sa mga butang nga diin masinati sa usa ka tawo o bisan pa makita nato sa bisan asa nga dapit sa kalibutan o labaw sa tanan makita nato sa Biblia. Unsa gisulti sa Ginoo mahitungod niini nga emosyon. Doon na may duha ka butang nga ako nga i-share nga din amo usab nga natun-an sa amo nga study mahitungod niini nga emosyon, kaulaw. Kay sukad pagyud sa bata pa siguro kadaghan natag na sinati niini nga emosyon kaulaw. Ako daghan kaay kog mga experiences niini. Busa kaniadto sa gamay pa ko maulaw kaay ko especially sa ako nga personality kay mingon sila nga daghan kay magkantyaw sa ako nga lapad kay kog naong dako kay kog mata daghan kaayo og kanang naay mga pangdaot o pang saway nya kini nga kuan kini mga butanga nakahatag kana kog kaulaw labi na mo atubang sa mga tao. So ingana ang mga butangan makahatag kana tuog gikan pa sa atong pagkabatan-on. Pero sa Biblia kung ato nga tan-awon ang kaulaw nagasugod kini sa Garden sa Eden. No sa diha nga nakasala sila si Adan ug si Eva sa Dios misupak sila misulod ang kaulaw tungod kay nakakita sila silang kagalingon nga hubo sila naulaw sila ug ningtago sila sa presensya sa Dios. So ang kaulaw nagsugod kini sa makahimo kita ug sala atubangan sa Ginoo. Apan kini nga kaulaw o giingon nato nga negative shame tungod sa atong nahimo nga kasalanan mao kini nga mutago kita og makahimo kini og kanang negatibo nga bahin sa atong personality sa pag-atubang diha sa mga tao bisan pa sa imo nga panglantaw sa imong kinabuhi sa imong kaugmaon. Ang ato nga kaulaw mupalayo kini sa presensya sa Ginoo kun mutago ka. Busa gipangita sila sa Ginoo o gipangutana nganong nagtago. Naulaw sila tungod kay hubo sila. Kita sa Dios ang ila nga pagbati nga naulaw. Ingusab ni ana ang tao nga kun aduna kitay sumala sa gipang share sa akong mga kaubanan nga kun aduna kitay mga sala nga mahimo mo resulta gyud kini sa kaulaw. Ingon pa sa akong isa kaubanan nga duha no katong
kaulaw sa sulod sa imong personal ug ang kaulaw nga gihimo sa uban ngadto kanimo. Apan ang atong Ginoo naghatag usab niini kanang giingon og positive shame nga diin ingon diri positive shame has to do with setting boundaries. Positive shame is used by God to alert us to His boundaries so we do not continue to go on sinning and stepping out of the will of God. So kini nga mga butanga, ang Ginoo wala niya pasagdi kini nga pagbati sa usa ka tawo kay maka-shape kini sa iyang pagpalayo sa iyang kaugalingon ngadto sa uban ug bisan diha sa presensya sa Ginoo. So ang kaulaw, ang positibo niini mao nga maantigo kita mo mahimo kini nga kanang basihanan nga moduol ka sa Ginoo tungod kay naa kay nahimo nga sala, naulaw ka o gipakaulawan ka. Kung moduol kita sa Ginoo mahimo kining positive shame. Nga diin ang imo nga kaulaw mawala ka na ug alisdan ka na og obedience to God. Mapana to ang kaulaw no mawala ka na dili kay ino ka wala na kay ulaw kun dili nga nalampasan nimo katong negatibo nga pagbati ug mahimo kini nga positibo sa imong pagpadayon sa unahan. Nga diin diha sa presensya sa Dios ang ato nga obedience ngadto kaniya mo kanay makapahimo kanato nga adunay positibong panglantaw sa kaugmaon o sa pagdala sa atong kaugalingon nga dili maulawon kundi nakay acceptance sa imong kaugalingon nga tao ra man ta natay sala makasala ta apan kun modul kita sa Ginoo ang Ginoo gayud magapasaylo kanato ug sa atong pagkinabuhi dito kita maga-continue on sinning pagpakasala kay ang Dios mauman gayud ang nagahatag kanato sa iya nga kapasayloan kung moduol kita kaniya. So ang kaulawan wala na siya lugar sa mga taong mga Kristohanon, no? Dili kay ang mga Kristohanon walay mga ulaw, kundi dili ang kaulaw dili kini maoy mo role kanato, dili kini maoy magabuot kanato nga kita murag wala na tay bili nga mga pagkatao tungod kay naulaw ka, wala ka maka encounter sa imo nga kaulaw o ni siya awi ka gikan sa uban tago na lang tagsuok pan ang kaulaw mao kini ang panahon nga modul kita sa Dios mangayo kita og giya sa iya nga pinagi sa balang espiritu nga ma-free kita niini nga emotion kini siya nga signals kini nga emotion nga diin makapausab sa dagan sa kinabuhi sa tao. So, sumala sa gipang share sa akong mga kaubanan, daghan kayong mga panghitabo nga negative sa katao tungod sa kaulaw. Ako daghan kaayo ko nga na experience apan salamat sa Dios tungod kay pinaagi sa Ginoo nga naghatag og giya sa akong kinabuhi katong maong mga kaulaw nahimo katong positive sa akong kinabuhi ug nahimo ako kung unsa ako karon. So mayon ko nga kung maulawon pa ko sa una dili ko mapastor kay nga naman gisan gali sa pagskwela nako minyo naman ko sa akong pagskwela testimony lang niya minyo nako na nakoy duha ka anak ginginan ko nga mao pay na may eskwela nga taas ng palkata nato pamurag wala na ikuan ba wala ni pag-asa naulaw ba ako ato kung tiguwang na madi ko magskwela kung ako itong gi-entertain bato na ko to ipadayon nga ako nga kuan dili ko mahuman sa kong pagskwela sa college dili ko mapastor ug labi nining pagpamastor kung maulawon ka di ka pwede kay matubag ka klase nga mga tao mga professional sa unang ulaw kay kung matubag mga professional kay unsa ra man ko pero ang Ginoo nagahatag kanako og positibo nga panghunahuna nga ang kaulaw dili na siya maoy himuon nato nga negative sa atong kinabuhi kundi positibo nga panglantaw nga diin mahimo ka nga ang imong kinabuhi may meaningful, mahimong
fruitful bisan unsa kita atong estado sa kinabuhi kun ana kita sa Ginoo wala kitay angay nga ikaula nga naman parehas raman ta katawan sa Dios pero ang usa ka butang nga maka infix sa tong kagalingon ang kaulaw sa pagpakasala. So kanang pagpakaulaw nga gihatag sa uban nga mga tawo nga nagaduot kanimo, nagapakaulaw kanimo, dili na nato mahimo nga mo kuan sa tong kinabuhi, mo down sa tong kinabuhi tungod kay ang atong Dios naga-lift up kanato sa atong kinabuhi. Doon ako'y basahon diri sa Salmo 25 versikulo 2 nag-ingon. Sa kini ka pag-ampo ayaw itugot nga maulawan ang nagsalig kanimo kundi kadto lamang nagsupil kanimo. So ang tanan nga nagsalig sa Ginoo dili angay nga maulaw. Dili man ta perpekto kay naatay mga panahon nga kita gyud makasala apan kung nagsalig ta sa Ginoo mao kini ang kuan nga moduol kita sa Ginoo kay siya gayud ang magakuha sa tanan natong kaulawan. So hinaut mga igsuon sa amo nga gi-share kaninyo nga topic akong mga kaubanan ni ining among biblical counseling. Makatabang kini kanato diha sa ato nga pag-atubang niini nga emosyon niini nga pagbati. Kadiin kun negatibo ang imo nga pagtan-aw niini dili ka makita sa positibong bahin mahimo ka nga ulipon kay mo kini ang tool mo kini ang gigamit ni Satanas nga emosyon nga ikaw mapalayo diha sa presensya sa Dios. Ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Good morning. Ang topic nga amo ang gihisgutan sumala sa mga kaubanan nga una na nga nagpadayag mao ang kaulaw. Usa kakusgan nga pagbati resulta sa kahibalo sa kakulangon diha sa kinaiya o pamatasan nga nagpabilin sa usa ka pagbati sa tawo nga abli. Usa ka pagbati nga sakit tungod sa kaulaw o kabalaka tungod sa pagkahibalo sa sayop o dili maayo nga pamatasan. Matod pa sa Merriam Dictionary, ang kaulaw usa ka masakit nga pagbati resulta sa kahibalo sa mga sayop o kahimtang nga dili tama. Adunay kaulaw matod pa ganiha nga positibo o aduna po'y kaulaw nga negatibo. Unahon nato ang positibo. Ang positibo nga kaulaw muhatod ngadto sa pagkahimong maayong tawo. Matod pa sa Jeremias 31:19, mitalikod kami kanimo, apan buot kaming mubalik kanimo. Human mo kami siluti, giduko namo ang among mga ulo sa kasubo, naulaw kami pag-ayo, kay nakasala man kami sa batan-on pa kami. Ang kaulaw nga positibo mupalambo sa atong pagtuo o pagsalig sa Ginoo. Matod pa sa Salmo 52:2. Mutabang sa usa ka tawo aron sundon ang Ginoo. Ang positibo nga kaulaw muhatod sa paghinulsol sa usa ka tawo. May mga panahon nga ang kaulaw himuon sa Dios nga instrumento aron pabalikon niya ang tao diha sa iyang presensya. Matod pa sa 1 Corinto 1:27, gituyo pagpili sa Dios ang giisip sa mga tao nga walay kapuslanan aron pakaulawan ang mga maalamon o gipili niya kadtong giisip nga huyang aron pakaulawan ang mga taong gamhanan. Ikaduha, ang negatibo nga kaulaw nga muhatod ngadto sa kadaot sa atong kaugalingon. Walay igo nga kaulaw aron maghinulsol sa sala. Matod pa sa Jeremias 6:15, gikaulaw ba nila ang daotan nilang nabuhat? Wala. Bisag diutay lamang unta. Busa, maapil sila kamatay, inig pahamtang ko na sa silot, wala gayoy mahibilin kanila. Ako ang Ginoo nga nag-ingon ini. Ang kakulang sa kaulaw nagwagtang sa kaalam. Matod pa sa Jeremias 8:9. Ang pagsalikway sa positibo nga kaulaw muhatod ngadto sa dugang nga negatibo nga kaulaw. Ang Jeremias 13:24 hangtod sa 27 nag-ingon,
pati bulaagon kamo sa Ginoo sama sa ukot nga gipalid sa hangin gikan sa disyerto. Nagingon ang Ginoo nga mao kini ang inyong dangatan, mao kini ang iyang silot kaninyo tungod sa inyong paghikalimot kaniya o sa inyong pagsalig sa mga mini nga Dios. Ang Ginoo mismo maoy muhukas sa inyong mga bisti aron maulawan kamo. Nakita sa Ginoo nga gibuhat ninyo ang mga butang nga dili niya gusto. Nangadto kamo sa kabungturan ug kaumahan aron pagsimba sa mga Dios-Dios. Sama kamo sa tao nga labihang kaibog sa asawa sa iyang isig katawo ug sama sa laing kabayo nga naibog sa baying kabayo. Alaot kamo katawhan sa Jerusalem, kanus apaman kamo maghinlo sa inyong kaugalingon. Mga igsuon, napakaulawan na ba kita? May panahon ba nga ang atong mahinumduman diha sa atong matag usa ka kaugalingon nga naubos ang bili niini tungod sa binuhatan sa uban? Tungod sa ilang mga nasulti kanimo, imo ba nga gidawat kini nga mga pulong nga tinuod diha sa imong kaugalingon? Sa Isaias 53:3 mitagna nga ang Mesiyas pagapakaulawan, pagatamayon, isalikway, makasinati og mga kagulanan og mga pagantos, gani walay mutan-aw kaniya, gani wala nato siya tagda, ug gani gipakawalay bili lamang. Si Jesus mao ang midala sa mga pagbati nga emosyonal sa mga tao aron dili na kita mupaayo pa sa atong mga kasakit. Niini nga tapna mga igsuon, muduol kita kang Hesus Kristo. Kung aduna man kita ay mga kasakit tungod sa mga pagpakaulaw kanato sa ubang mga tao, musampit ta kaniya tungod kay dili gayod siya mukawang. Iya gayod hupayon ang atong mga pagbati sa mga panahon nga kita napakaulawan. Tungod kini mao ang pamaagi aron mabadlong kita tungod sa dili mao nato nga mga binuhatan. Pinaagi sa pulong diha-diha maghinulsol kita dayon. Mga igsoon, kung nasinati nato nga murag napakaulawan ta diha sa ato ang kaugalingon, padayon lang ta nga mugunit nga na sa Ginoo, muhupot kita ngadto kaniya ug isalig nato ang tanan ngadto kaniya tungod kay ang Dios nagtan-aw sa unsay naa sa matag-usa nato kakasing-kasing. Padayon ta nga magpaubos sa atong kaugalingon o pagpabilin ta nga musalig kaniya. Maayong buntag. Mga higala o mga igsuon ko diha ni Kristo, manghinaot kami nga mga biblical counselors karon katong tanan namo nga gipakig-ambit, gipakigbahin kaninyo, makahatag kadto o giya, kaalam, kadasig, kalig-on aron sa pag-atubang niining usa ka emosyon nga maoy kasagaran mo kontrol sa atong makinabuhi. Manghinaot kami nga pinaagi ni adto nga mga pakig-ambit makalingkawas kamo diha sa mao nga sitwasyon o sa mao nga mga emosyon nga inyong ipangbati kung aduna man galing. Hinaut kami nga ang kaluwasan maoy masinati ninyong tanan pinaagi ni adto nga among pakigambit. Hinaut nga ang Dios magagiya, magapanalangin, magauban kaninyong tanan diha sa inyong pag-atubang sa hagit sa inyong mga kinabuhi. Panalanginan kamong tanan sa Ginoo. Daghang salamat.